Marcos Kapitulo 8. Niadtong mga adlawa, sa diha na usab ang dakong panon sa katawhan, og sa wala silay makaon, gitawag ni Hesus ang iyang mga tinun-an, og nag-ingon kanila, "Naluoy ako sa panon sa katawhan, kay may tulo na karon ka adlaw nga nagapadayon sila pag-uban kanako, og walay makaon. Og kung akong papaulion sila sa ilang mga balay nga walay kaon, mga luya sila sa dalan, kay ang uban kanila nagagikan sa halayo. Og mitubag kaniya ang iyang mga tinun-an, asa makakaplag ang usa ka tawo og tinapay nga arang ikabusog niining katawhan dinhi sa kamingawan. Og siya nangutana kanila, pila ba ang mga tinapay ninyo? Og sila miingon,